Masuso nga napalgang gisud sa usa ka eco bag ug gibitay sa handle sa usa ka motorsiklo nga nagparking daplin sa kalsada sa may poblasyon Lapu-Lapu City. Gihatod sa usa ka foster care facility ang maong bata. Samtang padayon sab ang pagsubay sa posibleng inahan sa maong masuso. Nahuman na ni Baby Bravery Pulgo ang iyang mga antibiotics ug nagsugod na siya pag-inom og formula milk. Ang kaniadtong 2 kilos lang nga masuso dihang napalgan karon inanay na nga naunod-unuran. Nagdaghan na usab ang nagpakita og interest nga mosagop sa naasoy masuso, lakip na ang pamilya sa nanagiya sa establishmento diin nakapark ang motorsiklo ug nakit-an ang masuso. Nakigalayo na usab karon ang CSWD Lapu-Lapu City sa mga health center lakip na sa barangay poblasyon aron masubay ang babaeng mga nagpa-prenatal nga posibleng manganakay sa buwan sa Agosto. Taas pa siya proseso, no? They have to undergo seminar, no? Ana. So, na-office gid ang DSWD no, who handles kaning adoption nila, no? It's called TRACO. So, pwede sa mo adi sa mo, no? Mo coordinate diri sa mo, then kami na po na mo coordinate dito sa DSWD. Ang level, ma'am, diri sa opisina sa CSWDO, i-exhaust pod na mo tanan na efforts to locate the mother kay maabot man gud ang point na mudako man gud na ang bata, ma'am, no? So, mangita gid na siya og asa siya gikan. Kinsa iyahang ginikanan, nganong nahitabuan ni sa iyaha.